Kumusta ka mo mga kahigalaan? Mayong buntag ka natong tanan. Aduna lamang kitay hatagan nga gamay nga mga isyu mga kahigalaan apan gipadako sa ato mga kahigalaan. Awit sa ato mga kahigalaan. Matamis palindungo ang pagsulay ng sama sa bulawan nga giulay sa mainit na kalayo nagasigaw ulayon kutliyon sa Antusun langit kalipay, kining tanan, kay buktian sa Diyos atong manlalaban. Pasanon lang atong lunanog sundon siya, ipadayon ang pagtuo, kay ang Diyos mo balik na. Ang atong pagkinabuhi diha sa pagantos kita maputli sa Diyos atong hangyo dado sa pagampo kay siya maminaw kanato anduson langit kalipay, kining tanan, kay buktian sa Diyos atong manlalaban. Pasanon lang atong tularog sundon siya, ipadayon ang pagtuo, kay ang Diyos mo balik na. Antusun langit kalipay, kining tanan, kay buktian sa Diyos atong manlalaban. Pasanon lang atong lunanog sundon siya, ipadayon ang pagtuo, kay ang Diyos mo balik na. Antusun langit kalipay, kining tanan. Mayo nga buntag sa makausapa sa atong mga kahigalaan nga naa sa Facebook karon nagratanaw. Mayong buntag ka natong tanan no. Aduna lamang kitay usa ka importanteng isyu mga kahigalaan nga atong pagtagaan og pagtagad. So mayong paglantaw diha sa akong usa ka buok asawa. Ha? Nakaroon nagalantaw, amping mo gani kanunay mang. Ayaw pabadlong diha ha. So ato lang hisgutan mga kahigalaan, ipaklaro nato ni nga buhat Gis. Dunay isyu nga matod pa mahitungod kuno na sa pagkaon. Unya ikaduha, ang gihinloan kuno mga mananap nga mahugaw. Apil kuno diha ang baboy, no? Apan sa dili pa mga kahigalaan magapadayon sa unahan ato unang pangayuan og kaalam sa ato nga buhi nga Dios magampo ta. Amahan nga balaan, salamat kayo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon. Maghimo kami pagtuon sa imong balaang pulong uban ni kami. Amo kini masabtan ni Bobo kanamo ang kalam nga langit nun ug masabtan usab kini sa mga nagapaminaw. Ug tabangi kini amahan nga
buhat nga magapadayon og daghan mga tawo makahibalos kamaturan. Pasayloon mo kami unta sa mga kalapasan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Una nga isyo mga kahigalaan ato tagaag pagtagad nga matud pa ang buhat Diyos kuno naghisgot mahitungod sa pagkaon. Okay? So ato lang higala klarohon kay mo ilahang isyo. Tanawon gani ninyo higala igsoon sa buhat Diyos ang gihisgutan diha. Ang title palang daan mga kahigalaan. Kung mubasa gani tag istorya, ato gyud tanawon diha ang headings or title kung unsa ang gihisgutan. No? Dili man pagkaon higala ang gisgutan kundi ang gisgutan dinhi si Pedro og si Cornelio. So si Pedro og si Cornelio di ay ang maong bida ni ining atong istorya dinhi sa buhat Diyos. Tanawan ninyo mga kaigalaan ha. Si Dris Aubos. Si Cornelio og si Pedro og si Cornelio sa buhat Diyos mo gihisgutan dili gyud pagkaon sa baboy ang gihisgutan. So karon ato na lang ning gisayo-sayo og live kay wa ko makadaog kaning wire sa charger. Malubat ko niya di na ko ka-live. Karon na lang nato pahimoslan ning kahigayunan. So natubag na to ang una nga isyo nga matud pa pagkaon kuno pero ang gisgutan si Cornelio di ay og si Pedro. Okay, so anhita karon mga kahigalaan kay matud pa nila dinhi nga ang baboy kuno apil nga gihinluan kay matud pa dinhi sa bersikulo 12 sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas og mga mananap nga mulakat og mokamang. Sa The Voice sa Bible ilan ang gigamit mga kahigalaan kay naa didto ang toads, pigs, mga lizards. So gihisgutan gito litra por litra nga ang baboy naa po dito. So dili ta mo deny ana mga kahigalaan tungod kay ang gipahayag dinhi bisan dito sa original manuscript sa Griego naa gyud dito ang tanang mananap nga mukamang sa yuta nga 4 ka buktiil. So apil dito mga kahigalaan ang baboy. So mo na ilang gigamit nga apil gid ang baboy gihinlon. Pero ato karon tan-awon kon mao bagyod ni siya mao bagyod ning mapagsabuta or mao bagid nga pagkasabot nga ang baboy mga mananap literal mao'y gihinluan. So karon usa ni siya mga kahigalaan nga panan-awon. Doon na ako'y live niadtong niagi pa. Kung inyo lang i-scroll ang akong timeline, makita ninyo diha mahitungod sa buhat Diyos. Apan nato lang ipaklaro ni tungod kay mao ni nahimo nga nadugukan sa amo nga debate niadtong Domingo. So ato lang ipaklaro og mga maayo mga kahigalaan. So salamat day ko daan sa ato nga higala nga usa ka CFD si Brother Danny Payot. Tama raw. Motoy nahimo nato nga katbang niadtong Domingo. Og nana diha sa akong timeline mga kahigalaan na share nako ang video. Pwede ninyo to tan-awon. So dinhita mga kahigalaan ato i-focus ni aron pod si Brother Danny Payot mahibalo. Tungod kay sa dihang akong gipangutana kung unsa ang gihinluan diha nga di na isipong mahugaw or di na isipong binalaan, wa day siya masayod makigilaan kung unsa na sa Griego. Kanang giingon diha nga dili na isipong mahugaw. Kanang word nga mahugaw sa laing translation dili binalaan. So ato mahibalaan diha mga kahigalaan kung unsa di ay ang ipasantop sa Dios ang gihinluan. So usa ni siya mga kahigalaan ka panan-awon. Og mingon tag pananawon dili na gina siya literal kay naa mas pananaw nakita. Kung baga kung halimbawa nakatulog to si Pedro nagdamgo. So dili literal mga kahigalaan or gipanawan matud pa subang translation gipanawan. Pero matud pa dinhi sa akong Biblia ang gigamit sa bagong mayong balita dinhi sa bersikulo 10 gigutom siya og buot mokaon apan samtang gihikay pa ang pagkaon nakakita siyag panan-awon. So panan-awon mga kilaan, dili gid siya literal. Kay kung literal pa, nakakita siyag mananap. Ana unta. Pero kay simbolikal, panan-awon man, so dili siya mga kilaan literal. Dito sa panan-awon niya nakita. Okay? So pag-abot din ni sa 12,
didto tanan mga mananap diha sa kalangitan ug diha sa yuta nga nagakamang. Unya dinhi mga kigalaan ilang i-declare nga anagi day tanang mananap kay pag-abot sa 13 gipatindog si Pedro. Ha? Unya gipaihaw. Ingon ang Dios, stand up, stand and kill. Get up and kill and eat. Wala ito sa English mga kigalaan. So pagpatay Pedro og pag-ihaw. Kaon. So karon muna ilang gisundan nga ay na gyud ay nas the Boys Bible baboy gyud ay ipaihaw. So mao na mga kahigalaan. So karon atong sundan. Apan si Pedro mitubag dili ko Ginoo kay wala pa ako makakaon sukad sa bisan unsa nga giilang mahugaw. O dinhi mga kahigalaan na buko or bukol sila dinhing dapita kay ilang gigamit ang Marcos City. Marcos City 19 nga baboy kuno ang gipasabot didto nga ipakaon ni Kristo nga limpyo kuno. Sa diha nga pag-abot sa mga mosunod nga bersikulo diha sa Marcos City, si Pedro nangutanag unsay kahulugan. So gipasabot sila ni Kristo kung unsa ang kahulugan niining maong gisulti ni Kristo nga ang musulod sa baba dili makapahugaw apan ang makapahugaw kadtong mugawas. Nangayo si Pedro og explanation kang Hesus kung unsa bagay ipasabot, gipasabot ni Kristo kanila nga ang ilang gikaon tinapay unya wa sila manghunaw dili to makapahugaw. Moto ang musulod nga dili makapahugaw. Kanang dili manghunaw. So nabuko sila mga kigalaan kay kung tinuod pa nga si Pedro nakasabot didto nga ang baboy gyud mo ipakaon, nangaon na sila didto. Sa Marcos City pa lang. Pila na gud katuig ang nangagi bago naabot ni nga buhat Jis. So nibalibad si Pedro kay wa pa gid siya makakaon sukad. So dili maayo nga gamiton ang Marcos City aron lang pagpamatuod nga ang baboy ipakaon. Okay. Susunod dinhi sa buhat 15, buhat Jis 15, ang tingog miingon kaniya pag-usab ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsang hinloan sa Dios. Sa Griego mga kahigalaan, matod pa sa Griego nga sa interlinear, dili na isipong, dili na, sa tayo thou shall not call what God has clean, not common. So dili na to tawagon nga dili binalaan or common, dili common, or unsa to pagsulti dito nga dili na tawgong mahugaw or dili binalaan ang gihinloan sa Dios. Sa Griego na mga kigalaan kanang gihinloan that is koino. Kanang koino dili na siya akatartos kay kanang koino dati nga broma sa Greek buot pasabot anang broma pagkaon na mga kigalaan nga nasagulan og akatartos munang ang broma nga nasagulag akatartos gitawag og koino or koinos, nahugawan. So ang bot ipasantop sa Dios kang Pedro nga dili na niya isipong mahugaw kadtong gihinloan. So unsa man tong gihinloan? Ang kadtong limpyo nga nahugawan mo toy gihinloan. So dili pwedeng ang hugaw mo imong hinloan. Unsa na lang tong hinlo nga nahugawan, di day hinloan. Ang katulang hugaw. So ang limpyo nga nahugawan mo'y angay limpyuhan aron mo balik og kalimpyo. Pero ang hugaw gid ng daan gikan pagyud sa iyang pagbuhat, dili gina nimo siya hinluan, di na siya mahinluan. Ingon sila wala kunoy unsa na mura kuno tag na kaminos nga atong gipakasama ang Dios nga dili makahinlo og mahugaw. Ang Dios mga kigilaan di na siya mag-usab-usab sa iyang huna-huna, no? Dili sama sa huna-huna sa tawo nga mag-usab-usab. Pag declare niya din isda ang tugon nga hugaw, di na gid na niya usbon. Dili para sa tawo nga mamakak, no? Pag sulti karon nga hugaw, pagkasunod ugma ay limpyo na daw. So dili nga na ang Dios. Matod pa din sa Numeros 23:19, ang Dios dili tawo busa dili siya mamakak.
Dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang hunahuna. Bisan unsay iyang isaad, buhaton gayud niya kini. Musulti siya og nahimo kini. Ha? So kung unsa iyang gideclare dinhis daang tugon, Leviticus 11:7, atong basahon. Ang baboy bisan tuod pikas og kuko, bisan tuod pikas ang kuko niini, dili man kini muusap sa kinaon. Busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa mga karni niining mga mananapa o muhikap sa patayng lawas niini kay hugaw man kini alang kaninyo. So dinhi magkilaan gideclare na sa Dios nga hugaw gyud ang baboy. Equivalent na siya magigalaan sa Greek term nga akatartos. So ang akatartos diha na membro ang baboy nga mahugaw. Baboy nga giisip nga dinis daang tugon dili ipakaon. So karon dinis buhat 10:15 ang gihinluan diha, dinis buhat 10:15 dili akatartos o kaning mga grupo sa mga mahugaw. Kundili ang nahugawan maoy gihinluan sa Dios. So maunay nasabtan ni Pedro sa dihang niabot na ang mga gipadala ni Cornelio nga tulo ka mga sinugo niya nga mga hintel. 17. Si Pedro nalibog sa kahulugan sa pananaon. So naghunahuna pag idintaon magilaan si Pedro kung unsa ang kahulugan sa maong pananaon. So kadtong nakita niya nga na dito tanang mananap, dili to literal, duna to siya'y kahulugan kay kadto lagi pananaon. So iya pang gihunahuna pag abot sa ubos, naglibog pa siya. Ni anang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio human makapangutana bahin sa balay ni Simon didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila og nangutana nga may nag-abot ba dinhi nga ginganlag Simon Pedro. Nagapadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananaon. Sa dihang miingon kaniya ang espiritu. Ang espiritu na miingon kaniya, ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. 20, busa kanaog dayon ayaw pagpanuko pagkuyog kanila kay gipaanhi ko sila. So diha palang daan may galaan nagsugod na si Pedro. O nasabtan na niya pagsugod ang kahulugan sa pananaw nga miingon ang Dios ayaw isipang koino or hugaw ang gihinluan tungod kay ang kanang koino mahigalaan nahugawan lang. So ang baboy wala siya nahugawan, hugaw gid siya mahigalaan originally. Dili siya limpyo kanhi nga maingon tag nahugawan kay gihinluan. So ang hinluan karon nangutana man gud to sa debate ang akong kaatbang nga matud niya unsa man ang hinluan, ang limpyo na daan o ang hugaw. Ay siyempre ang limpyo nga nahugawan ang hinluan. Sama sa tao magigalaan, perfect na siya pagbuhat sa Dios. Sinugdan pa lang dito sa tanaman sa Eden. Galing kay misulod ang sala, so nahugawan higala igsoon ang tao tungod sa sala. Tungod lang pud sa pagkaon. Mingon ang Dios ayaw mo pagkaon pero ang yawa mitintal sa mga babae, mingon nga makaon na. Mao gyapong estilo sa yawa karon. Ang Dios mingon nga ang baboy dili makaon, mingon pud ang yawa makaon na. Daghan may nagwali ana mga higalaan nga makaon na. Tungod lang niining buhat Jis nga wa day masabtim sa atong mga kagalaan, no? Nining atong mga pinangga nga mga kaigsunan. Okay. So nasabtan na ni Pedro mga higalaan ang pananawon nga ingon ang espiritu anaay tulo ka mga sinugo ni Cornelio, mga hintel, mingon ang Dios ayaw pagpanuko, pagkuyog kanila. So dili na magduha-duha. Pagkuyog kay ang espiritu sa Dios maoy nagpaadto ngadto kang Pedro. Nining tulo ka mga tao. So mo na gipasabot sa Dios dinhi pa lang daan sa 15 nga ayaw na isipang mahugaw. Ang una-una ni Pedro, kung wa pa sa sulti isbala ang espiritu, siguro isulti ni Pedro, ay dili ko makikatubang ani nila kay hugaw ni sila. Kay mga hintil ni. Ang isyo mga higalaan nga nung hugaw ang mga hintil, wala mong guilabot ang mga hintil sa seremonyas nga paghinlo, sama ni ining pagtuli, no? Ang mga hintil sa una walay tuli,
Alang sa mga Hudiyo hugaw kay wala maglimpyo sa ilang kaugalingon. Seremonyas mo nang pagtuli. So mo na maghigalaan nga pag-abot din sa 28, nisulod na si Pedro dito sa balay ni Cornelio. Nagsugod nagwali, mingon si Pedro. Nahibalo ka mo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw sa pakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako, kinsa kuno nagpadayag? Ang Dios sa mga kagalaan nagpadayag. Ngadto kang Pedro nga, unsa kuno? Dili ko na isipon si bisan kinsa nga mahugaw. So di na niya isipon si bisan kinsa, nagpasabot higala igsoon kani si bisan kinsa tao. Si bisan kinsang tawhana, hintil man na siya, dili na nako isipong mahugaw. Muna itinaw diha mga galaan nga dili madawat sa ato mga kaigsunan. Pagpangutana nako karon, sumala sa nasabtan ni Pedro, unsa man ang iyang nasabtan, nga gipadayag sa Dios kaniya, dili na isipon ang mahugaw o dili na isipong mahugaw ang baboy o dili na isipong mahugaw ang si bisan kinsa. Matod pa ni Dani Pahit duha ang gipasabot. Nya kung imong basahon ang 28 maoro gid ning bersikulo nga gipadayag ni Pedro nga mao gyud ni iyang nasabtan sa panan-awon. Nga dili na isipon si bisan kinsa nga mahugaw. Nihatag siya tekstog bersikulo na abot mi dito sa challenge iyang gidawat ni balibad na hinon kadugayan. Kaya dito kuno sa kapitulo 10 yung basahon na gitugtan ako nga bersikulo 10. Sige, larga nga si Pedro ni kaon. Wa man hinon atras naman di naman mudawat no. So naluoy lang ko sa atong higala kay nasayod na gid siya nga wala gyud ni kaon si Pedro og baboy. Ay nibalibad siya. Sumatod pa kuno nasabtan na ni Pedro nga baboy kadto. Mo nang pag-abot niya dito sa balay ni Cornelio nangaon sila. Unya ang mga hintil kuno kumakaon na baboy. Ato higala balikan si Cornelio. Tanaw na to si Cornelio Mukaon na ibaginig baboy ni si Cornelio. Si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso sa tibuok niyang banay. Og ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Siya adako siya natabang sa makabos og kanunay siyang nagaampo sa Dios. Higala, ato nadaan din nga tagaan og pagtagad kining relihiyoso og nagsimba sa Dios. Mingon ganita relihiyoso og nagsimba sa Dios dinis Tagalog Bible, may takot sa Dios at palasamba. Nagasimba, unya may kahadlok sa Dios, subot pasabot, matod pa din sunahan ganiyo, dinhi sa bersikulo 22. Nga si Cornelio gitamod sa tanang Hudiyo, gitamod pag-ayo ngano man. Tungod kay si Cornelio mahinadlokon sa Dios ug nagasimba sa Dios. Ingana nga termino mga kilaan, si Cornelio di na siya mukaon nitamod gyud siya sa balaod sa Dios kay nahadlok siya sa Dios ug nagsimba siya sa Dios. So kung unsay balaod nga naa sa Hudiyo nga mga pagkaon nga bawal, awa gito siya ni kaon mahigalaan kay nahadlok siya sa Dios. Galing lang, hugaw lang siya sa ngalan nga hintil nga dili tuli. So mora na isyu din na mahigalaan. So karon din hiabot din sa 11:3, nganong miadto ka man sa mga tawo nga wala matuli og nakigsalo kanila. So ang isyu nakigsalo si Pedro dito sa mga dili tuli kay hugaw lagi ning dili tuli. Og nakigsalo matod pas kung kontra nga baboy kuno nang gikaon sa dihang gi-challenge wa mo dawat mahigalaan. Kay wa man gibaboy diha nasulat. Okay? So atong naklaro nga basta mahinadlokon sa Dios, nituman gina siya sa balaod sa Dios kay gitamod manggani siya sa mga Hudiyo. Abot pasabot kung unsay balaod sa Hudiyo, gisunod niya galing lang kay hintil siya way tuli. Mura na issue diha nga hugaw siya tungod kay wa matuli. So gipangayon nato asa man mabasa nga ang mga hintil diha sa buhat 10 ug sa buhat 11 ni kaon og baboy wa koy mabasa. Ni samot na nga matod niya si Pedro kuno ni kaon
og baboy gipangayuan ni samot nga way nakita mga kahigalaan. So karon balik ta dinhi mga kahigalaan, atong sakyan ang ilahang argumento nga kuno literal kana. Duha ang gipasabot. So sige ato sa ipadaplin ning nasabtan ni Pedro nga tawo. Ato sang tagaag pagtagad ning baboy kuno mo'y gihinluan literal mga mananap. Balik ta dinhi magkilaan sa 12 ug 13. Naadiha tanan ang mga mananap, upat ka buktil, nagakamang sa yuta, og nagalupad. So atong hinumduman, nga kaning atong mahigalaan nga nigamit ni mga bersikulo ha, nangaon ni sila og mga way himbis, kay mo ni bersikulo ha ilang gisaligan. Nangaon sila og mga nukos, kay mo ni ilang gisaligan. Atong hinumduman nga ang mananap nga naa dinhi sa pananawon ha, granting without admitting lang mahigalaan nga literal kuno. Atong sakyan. Tuguti lang ko ninyo. Nga naa kuno diha tanan nga mga mananap. Atong hinumduman nga ang naa dinha mananap sa yuta nga nagkamang og nagalupad. So way labot ang tubig. Kani atong higala na nag-comment si Brother Danny Payot kadjot lang. Kani atong higala nga si Brother Danny buutan ni siya mahigalaan, no? Nindot kay sa ikadibate. Walang siya nakabantay mahigalaan nga ang nukos wa maapil dinhi ang naa sa tubig. Pero nikaon ni siya nukos, no? Mukaon ni siya way himbis. Wa siya kabantay nga ang naa dinhi 12 sa buhat jis naara sa yuta nagkamang og nagalupad ang gihinluan. So walay sa tubig ha. Unya dayon pagabot sa 13 miingon ang Dios. Unya may tingog miingon kaniya tindog. Tindog Pedro. Pag-ihaw. Sa Greek na mga higalaan kanang pag-ihaw or kill, that is tuwo. Tuwo na mga higalaan nga ang buot ipasabot to make unclean. Sa to pa kung himuon nimong mahugaw, limpyo day siya nga nahimong mahugaw. To make unclean. Okay? So, karon ang buot pasabot, sorry. Dili day to make unclean ang tuwo. Ang kuan day to siya, koino. Sa ilo ako ninyo, no? Ang kill diha tuwo to sacrifice day maggilaan. Okay. Napokus ko sa comment ni Brother Danny Payot. Kajot lang bro. Tuwo meaning to sacrifice. So ang Dios nagawhag kang Pedro nga pagsakripisyo diha, pag-ihaw. Nasayo natangdaan Leviticus 1 nga ang ihalad dili gid na siya mahugaw. Mga turo nga baka, mga kanding, karnero, tukmo, mo gina siya ipanghalad, mga limpyo nga mananap. So kung si Pedro niadtong panahon na mahigalaan, nag-ihaw og naghalad, dili siya mag-ihaw og baboy. Adto gid siya mag-ihaw didto sa limpyo, kay matud pa diha sa Greek tuwo, meaning to sacrifice. Unya, ipakaon. So ato lang sakyan ni, nga literal kuno. So kung nag-ihaw dayto si Pedro mahigalaan, iyang ihawon katong hinlo. Kay sakripisyo man di ay. Sunod. Matod pa din nga sa ilang argumento nga ang baboy gyud kuno apil gihinluan. Nya atong balikan ang 15, padayon tas 15 kaya ako man gi-explain kagay na. Ang kanang mahugaw diha nga ayaw na isipang dili binalaan or sa Greek koino. Bot pasabot sa koino to make unclean mo na ni mahilaan. Tungking ko na hugay na to make unclean basta ato pa limpyo siya daan nga himuon lang siyang mahugaw. Nganong nahugaw man siya mahilaan tungod kay dito sa pananawon na dito tanang klasis mananap. Tanang klasis sa mananap apil na ditong mahinlo og mahugaw. So kadtong koino, motong hinlo dito magilaan nga nasagulan og akatartos, nahugawan to ang bruma ng mga hinlo nga mananap. Nahugawan to siya, nahimo siyang koino. Ang ipasantop sa Dios kang Pedro, ayaw na isipang koino ang gihinluan. So wa na gyud giingon din hiba sa Greek nga ayaw na isipang akatartos
Wala giana pagingon. Ang buti pasantop sa Dios kadtong nahugawan ayaw na isipang hugaw. Matod pang Pedro. So ang ipasantop dahil sa Dios nahugawan, dili na isipong hugaw. So ang pangutanang Brother Danny Payot, unsa ang hinluan? Ang hinlo ng daan o ng hugaw? Ang hinlo nga nahugawan, mao na siya gihinluan. Okay. So, karon, tanaw na to mga higalaan. Sige, basahon sa nato, pagbigyan na to si Brother Danny Payot. Daghan kay siya comment. Brother Danny Payot, ganahan ko sa imo kay buutan kayo ka. Mao ba asa may tinuod, nasayod ka nga ang hintil mo kaon og baboy o wala? Okay, mga Brother Danny Payot, ani ang tubag. Nagisgot man ta kay Cornelio, si Cornelio dinhi palangdaan sa versikulo 2 o versikulo 22, mahinadlokon sa Dios o nagasimba sa Dios. Mayong itag mahinadlokon sa Dios, nagtuman ginasugo sa Dios. Kung ang sugo sa Dios dili magkaog mahugaw, ay wa ni si Pedro ni kaon. Hugaw lang sila tungod kay si Cornelio dili tuli. Dinhi sa 11:3 imong gihatag. Nakigsalo siya sa mga way tuli. Si Cornelio mahinadlokon sa Dios. Wala na siya nagakaog hugaw kay nahadlok mo siya sa Dios. Unsay suko sa Dios, tuman na siya. Gani dinis bersikulo 22, gitamod sa tanang Hudiyo. Asam ka na. Dili katamdon sa Hudiyo gasupak-supak kas ilang balaod. Galing lang kay wa lang siya nakaapil sa seremonyas nga paghinlo kaning pagtuli. Mo nang hugaw siya sa mga mata sa Hudiyo. Sunod nimo nga pangutana dinhi. Wala sa topic nato ang nokos, baboy raman to. Amo gani. Imo manggong gipagawas nga tanang mananap. Anong nangaon mog nokos? Nga wa man nagiapil day dito sa pananawon paghinlo. Atod pa rin ikaw napod pamatuod bro. Julius. Pamatod sa bagong tugon nga ang baboy dili ipakaon kay hugaw. Pwede gihapon Brother Danny Payot ipa-schedule dayon ni Brother Roland Pards kay ako nang barugan. Nya supaka. Nag-explain ako daan din na kay hint nga makuha karon. Tun-ilang ni daan akong gipahayag din karon kay para inigabot sa debate pangitain na laglusot unsaon nimo ni paglusot. Paboran ako ni daan sa imo. Okay. Matud pa nimo din to make unclean lagi meaning hugaw nga gilimpyon. To make unclean himuon nimong hugaw. Matud pa to make unclean himuong hugaw. Sa to palimpyo sa daan, himuon lang siyang hugaw. So karon, sa Greek ng nahimong hugaw, koino, nahugawan. So hinlo siya nga nahugawan, maoy gi limpyuhan. Dili kay akatartos maoy. Basaha ra gud sa Greek interlinear kung akatartos ba nang gipasabot sa Dios diha nga nahugawan? Ang nakapahugaw sa hinlo kadtong akatartos baboy. Gitagaan tagag example sa debate Excuse na pud sa mga nangaon. Imong chinilas na butang agtae. Ang chinilas nimo limpyo. Hinlo. Unya nabutang agtae, asa may imong limpyuhan tayo ang chinilas. Na logic lang gamay god. Palangga ba kay ka? Unang pasabton tikag maayo. So ang hinluan nimo kung limpyo nga nabutang aghugaw. Di kay ang hugaw imong hinluan. Ana na siya Brother Danny Payot. Sa malipayon nga paglanto diha karon, Brother Danny. Og sa kong paryente si Catherine Ilima Traya. Og si Walang Ikaw. Wala lagi ko. Og si Rod Rosen Aldrich Traya. Gaw, mayong paglantaw diha kaninyo. Ang Dios magapanalangin. Amping mo kanunay diha. Kay ang atong kalibutan karon grabe na ka makalilisang. Mayong paglantaw usab diha kay Miriam Traya. Watching, Og si Brother, nabasa na ko ni dito sa iyahang profile. Is ni si Brother Nature Study. Mayong paglantaw diha bro. Okay. So, padayon ta. Atong tagaaga pagtagad, nalingaw ko atong audience magalaan ng utana sa ako, no? Ato lang tagaag pagtagad ning
ang Dios manggod, sa diha nga iyang gihatag ning balaura, nga magbalaan mo kay ako balaan, ayaw kamo pangaons mahugaw. So giawhag ta sa Dios, doon na instruction nga kung kamo magbalaan, dili mo magkaog mahugaw. So doon na iawhag magbalaan. Nga ang tinuod nga nagbalaan, dili mga og mahugaw. Pero doon ay nagpakabalaan sa ilang kaugalingon apan nga og baboy. Muna isa akong gipasabot ito, ako lay paklaro din kay ang atong time ato gamay manggod. Kung but hunahunaon ang 10 minutes, dayon sunod 5 minutes, duha ka 5, kulang gid kaayo magilaan i-explain ang kining mao nga topiko. Kung public debate pa, sugot tag maghapon ba no? In-explain na ilang nining mao nga mga topic. Dinhi sa Isaiah 65 versikulo 4 ug 5. Ato ni siyang basahon. Magabi mangadto sila sa mga langob ug mga lubnganan. Mangaon sila baboy ug ang ilang lutuanan adunay sabaw sa mga mahugawng mananap. Muingon sila, ayaw ako hilabti ug ayaw pagduol kanako kay ako balaan. Ansa kuno nagpakabalaan ni sila magilana. Nagdeclare sila silang kaugalingon nga sila balaan. Unya nangaon sila hugaw nga mananap baboy. Unya moingon ayaw ko hikapa kay ako balaan, ayaw pagduol nako kay ako balaan. Matod pa sa Dios dinhi sa ubos, kining mga tawhana makapasurok sa akong dugo. Ang akong kasuko daw kalayo nga nagdilaab kanunay. Grabing suko agiday sa Dios nining mga tawhana magilaan, no? So pasensya na mo di karon, no? Open-minded lang ta ato lang abrihan tong kasing-kasing unahon na aron ato nga mabalaan ang kabubuton sa Dios. So, kining mga nagakaon, matod pa rin ni Isaias, nagakaon og baboy, unya moingon nga kuno sila balaan, grabing suko agid sa Dios aning mga tawhana. So, ang nagpakabalaan kadtong nga og baboy. Basa sa Taga-Diot. Watching here ka from Cebu City. Uy, tama, original gining mga traya nga na Cebu ba? Taga Cebu ni among mga kaliwat nga mga traya. Okay, gaw. Happy watching, gaw. Amping kanunay. Kanang makalilimos, unsa, ingon ni mo, ana. Unya na kay layo pa ni sa topic na to, gaw, ha? Fair imo explanation. Salamat, gaw. Open-minded lang ta, ato gini masabtan. Kadyot lang bro, Dani, ato sa ipadayon ning nagpakabalaan. Okay? Ato na basahon imong komento karon human sa ko explanation. So ang Dios magigalaan suko niini mga tawhanang nagakaong baboy nya moingog balaan. Namang gitay nabasa. Isaiah 64 65 versikulo 4 ug versikulo 5. Suko ang Dios. Na mo nang pag-abot sa Ginoo niya silutan ni sila mga kagalaan. Suko namang gidaan ng Dios. Kining nagbalaan silang kagalingon apan nagakaog baboy. Panayon ta dinhi sa Isaiah 66 versikulo 17. Nagikano na to 15 para klaro. Nga inigbalik gini niya sa Ginoo. Matod pa rin is 15. Kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo dala ang iyang karwahi nga sama sa alimpulos aron pagpahungaw sa iyang kapungot. So grabing suko sa Dios inigbalik ani unya niya. Ingon siya aron pagpahungaw sa iyang kapungot o pagsunog niya tungod sa iyang kaligot-got. Impierno gini magilaan, no? Kay sunog naman yun. Ingon sa rin kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tao, ipaagi niya sa kalayo. Ang katapusang paghukom, pinaagi na sa kalayo magigalaan. Impierno. Og sa iyang espada, og daghan unya ang iyang mapatay, kinsa man ang iyang mapatay. Nagingon ang Ginoo mga matay kadtong nagbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios-Dios o gingon man ang mga kinsa nagakaon og karning baboy mga ilaga ug uban pang mahugawng mananap. Tan-awa mga higalaan. Dinhi palang daan sa 65, grabe nang sukoa sa Dios. Nan inigbalik karon sa Ginoo
Grabe ginyang sukua, manimalos siya nining mga tawhanang nagpakabalaan sa ilang kaugalingon, apan nagakaon sunod sa baboy. Mo ni nagpakabalaan. Ha? Basahan na to ang komento ni Brother Danny Payot. Mao ba bro Julius? Uyon ka nga ang SDA dili mo kaon og baboy kay nagbalaan sa ilang kaugalingon. Maoy unang sunugon sa kalayo. Ha, dili ko uyon ana Brother Danny. Ang Dios na mismo naghatag og instruction unsaon pagbalaan maglikay ta sa mga mahugaw nga mananap sa mas baboy. Dili ta mo kaon og muhikap ni ana. Kay ang Dios mismo nagsulti nga kamo balaan. Wala mi nagbalaan sa mong kaugalingon, ang Dios mismo nagbalaan sa amo. Munang nisunod mi sa iya kay gusto mi mabalaan. So kanang nagbalaan silang kaugalingon, kanang nagakaog baboy niya moingon balaan. Muna Brother Danny Payot. Bro Julius, Isaiah 65:4-5, mga Hudiyo man na. Huwag ko nabasa din Hudiyo, Brother Danny Payot. Ang title din hiyo, silutan sa Dios ang mga masupilon. Kung ikaw karon masupilon ka niining maong sugua, may tungod sa maing panglawas, apil ka silutan mga kigilaan. No? Although medyo sakit-sakit gamay ang kamaturan, ang importante lang kabalutan mo dawat. Matod pa din sunod. Unsa di ay baboy gaw, hugaw, explain ko no be. Okay gaw. Ang baboy gaw, hugaw gina siya. Gani nga ang mukhaon na atong gibasa karon, sunugon gid sa Dios unya ngadto sa impierno igbalik niya. Gideclare na ng daan din sa Leviticus 11 og sa Deuteronomio 14. Masahon nato ang Deuteronomio 14. Munigaw ayaw katingala daghag basir gaw kay daghan manggod nga ang atong naandan kanang makaon natong baboy, pero sa diha ato dayto na ng Biblia dili gid siya makaon. Okay? So matod pa din sa Deuteronomio 14:2 og 3, katawhan kamo nga balaan iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios, gidili gipili o gipanag-iya kamo sa Ginoo og walay laing katawhan sa kalibutan nga gihimo niya sa ingon, ayaw kamo pagkaon sa bisan unsang butang nga hugaw. Muna siya hikalang ison, balaan ta nga katawhan busa gipalikay ta sa pagkaon nining mga mahugaw. Okay? Ato na ipadayon explain karon gaw, basa sa ta din Hugaw manggod imo giingon, so meaning tanan jud. Kadyot lang gaw ha. Matod pa ni walang ikaw. Ipadayon Brad kung unsay imong natunan, proud ko nimo, dagang salamat, walang ikaw sa mong gitinuod pangalan nimo. Walang ikaw. Kuyaw no. So dagang salamat no. Ang importante lang din makapahayag ta sa matuod. Dili ka ng bakak nga pagtulunan. Una man gud makikilaan ang linlang sayawa. Sige gaw. Kadyot lang gaw ha. Ang linlang sayawa didto pa lang daan sa tanaman sa Eden, nagbutang na ang Dios og usa ka balaod. Ingon ang Dios, makakaon kamo sa tanang kahoy niining maong tanaman. Apan ayaw kamo pagkaon sa usa nga naa taliwala sa hardin. So karon ang yawa maggalaan nagsulsul dito sa babae. Ingon ang yawa, niingon ba day ang Dios nga dili kamo makakaon ini? Mingon ang babae, dili kami makakaon gyud, mingon ang Dios. Kay sa oras nga mukaon kami niini, mamatay kami. Ingon na ang yawa, dili na tinuod. Kay sa oras nga mukaon mo ni dili mo mamatay. Hinoon maabre ang inyong salabutan, makahibalo kamo sa mayog sa dautan og mahisama kamo sa Dios. Tanawa rang linlang sa atong amigo nga si Satanas. Grabe. Atong amigo Satanas, grabe linlang. Okay. Mo po na karong panahon na. Ang declare sa Ginoo nga ang baboy hugaw dili ipakaon, napoy magwali nga ipakaon na. Maurang estilo Satanas balik-balik. Bugo man ni Satanas kay ang estilo balik-balik, pero nagalaom siya sa lain nga resulta.
Kuya lang tong nakabantay lang sa estilo ni Satanas, mo makabantay gyud. Gani si Kristo. Sa dihang uasa si Kristo 40 ka adlaw nas Mateo 4. Kabalo siyang gigutom si Kristo, iyag yung gitintal nga himuang pan kining bato mahitungod gyapon sa pagkaon ilang debate. So si Kristo wa gyud mukaon kay sa panahon nga mukaon si Kristo, napildi siya ni Satanas. So sa dihang mukaon ta mahigalaan, nining mga pagkaon ang gibawal sa Dios, mapildi gid ta. Ha? So ang Dios na daan nag-declare, matod pa ni Agaw, Catherine, Ilimatraya, hugaw, unya, baka, kabaw, kabayo, hugaw, day na. Sige gaw, kadyot lang gaw ha. Atong tanawon din higaw. Levitico 11. Na din higaw, nagid din ang listahan. Manang kung nakay Biblia, pwede naman siya basahon. Basahon na to sa uno. Medyo taas-taas ni, pero basahon lang ako. 1, 2, 3. Din muna siya. Muna siya ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon. Kanon ha? Mahimo ninyong kanon. Bisan unsang mga mananapa nga pikas ug kuko. Ug muusap sa ilang kinaon mahimo ninyong kanon. Ang buot pasabot anang mahimo ninyong kanon kanang buak ug kuko sama sa baka buak na daag kuko. Unya sunod mo ni timailhan ikaduha kanang muusap sa kinaon sa English na chudakad. Kana bang ruminate animals nga kanang bisag nagpahuway na makakita ka ng baka, kanding, kabaw, bisag magpahuway na sila gaw, matingala ka masignuya-nguya no? Siga na ana, magnguya-nguya na sila. Muna ibut pasabot nga ang ilang kinaon, ilang kinaon ilang giusap. Doon naman na sila inigsipsipan na nila, doon na sila balunan dito sa ilang tinae, nga dito nila itapok tanan nilang mga pagkaon, dili na nila tinudog usap din permirong kaon. Ilagi na siyang isulodaan dito, dayon ibalik na nila, dayon ning magpahuway ilan ng usap-usapon. Kabantay ko sa una nami kabaw ni Lolo, Lolo Ninong. Magpatuna mi dito sa tunaan. Matingala gid mi anang kabaw, malingaw gid mig tanaw, magsige gid na siya nguya-nguya. Sumo na siya ang gibot pasabot nga kanang sa English chudakad or muusap sa kinaon. Moingon itag kinaon, kuha na siya kanang past tense kinaon. Naa na daan sulod ba gikaon na gibalik lang. Okay? Kung wala pa na siya, kung dili na siya kinaon, muusap sa pagkaon. Unta. Muusap man gyud na sila. Baboy muusap pero dili na nila ibalik ang ilang kinaon. Amo na siya. So duha ang timayhan gaw. Buak ug kuko og nagapangusap. Chudakad. So kung isa lang ang naa, dili makaon. Example, baboy. Dana, gi-istorya din kay matod nimo gina kabayo. Isa din apan ayaw ninyo kana ang kamilyo. Ayaw ninyo kana ang kamilyo. Mamaor na sila sa kabayo. Dili pikas ug kuko pero nagapanguya-nguya. So dili siya makaon, kamilyo. Maor na sila sa kabayo. Ang kuniho o liebre, kinahanglan nga isipon nga hugaw kining mga mananapa kay muusap kini. Tanawa ha? Nagapangusap kuno kini sa kinaon, apan dili pikas ang kuko. So dili ta mangaon na. Ikaduha, ang baboy, bisan tuod pikas ang kuko. So ang baboy, ang timailhan nga na siya, isara, pikas ang kuko. Naa siya timailhan. Apan, dili siya muusap siyang kinaon, ayaw ka mo pagkaon ining mananapa. Ayaw ka mo pagkaon sa karni ni ining mga mananapa o muhikap sa patayng lawas nini kay hugaw man kini alang kaninyo. Ang Dios na mismo nag-declare. Ang Dios na mismo nag-declare niya na. So dili na to na supakon. Doon na pa'y pamahayag sa uban nga ang pagtulunan kuno sa SDA, mahitungod ining pagkaon sa baboy, iya kuno sa yawa, pagtulunan sa yawa. Naon sa nga ang Dios na mismo ni nagsulti, iya na hinuon sa yawa. Una magila, no? Magkatawa ko ilang mga akusasyon. Ato nang basahon niya, nasa unang Timoteo 4. Padayon ta din gaw, ato lang pataas-taasan. Okay? At pa rin sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig, at apilo na lang natong tubig. Sa mga nagpuyo sa tubig,
makahimo kamo pagkaon ining musunod. Ang tanan nga anaa magpuyo sa kadagatan og sa mga suba nga may mga kapay ug may mga himbis. Duha gihapon gaw ang timailhan nga gihatag ang Dios nga atong makaon. Dunay himbis ug dunay kapay. Pero tanan sigurong isda dunay kapay, unsa man ang way kapay? Ha? Wa pa ko kitag isda siguro nga way kapay. Kung naa man galing wa ko balo, no? Siguro ang akong nailhan kanang walay himbis. Sa ato pa duha ka timailhan naa makaon. Pero kung usara mo nay prinsipyo ha. Duha makaon, pero kung usara ka timailhan dili makaon. Mo nay timan antong prinsipyo nga gihatag sa Biblia. So sama ni anang unsa na? Kanang way himbis. Ha? Unsa nang isda na? Kasili. Bitin sa dagat ba? Bitin sa pa kasili wa man himbis. Kapay lang mahigalaan. Ha? Gabi nimo ang kapay, protection man guna sa ilang lawas aron dili mapiktuhan ilang lawas ba sa mga unsa diha nga mga makakontaminate sa tubig nga madaot ang mga isda. So ang himbis protection. Ha? Unsa pa nang isda agaw basta makakita kog isda nga naay himbis ug naay kapay makaon na, pero isa lang ang naa di na makaon. Dili kay kuswito niining mga ngalan sa mga isda agaw matambaka. Ha? Sa kana. Natoy mga isda nga bilong-bilong, wa ako katimaan sila mga dagway, mga ngalan lang. Pero kung akong tan-awon basta naay himbis naay kapay makaon na. Bisag kung sa ngalan ng isda. Ha? So muna sa dagat gaw, no? Muna sa tubig, bisan asan sa kasapaan. Mga tilapia, makaon, bangus, kanang mga paitan, makaon na siya. Ang dili makaon kanang mga alimango, wala man na sila kuan. Walay kapay, no? Walay himbis, puro gahi man ilang lawas. Og mga bao, sa man sila diha, no? Nagakamang sa yuta man sila. Usahay sa tubig pod, mga reptiles, no? Unsa pa na diha, mga nukos, so dili gini sila makaon, no? Mga pusit, unsa pa na diha. Octopus, laing nasunod, China, daghan kayo gipangkaon dito nila. Apil mga iro dito, gipangkarne, naas palengke. Nasa ilahang public market. Padayon ta. Ang tanan nga naa sa katubigan, nga walay mga kapay ug mga himbis, hugaw alang kaninyo. So mo to. Mao kini ang mga langgam, arin optas mga langgam. Tulo man kuno sila nga atong makaon kay nasa tubig, naa sa dagat, dagat ug sa yuta ug naa sa kahanginan mga langgam. Atod pa din he. Mao kining mga langgama ang dili ninyo makaon kay hugaw. Ang agila, ang gripon, agila, daghang klases agila, no? Gripon, ang ismirihon, wa ko kailaning uban, no? Ang banog, apil banog. Ang tanang matang sa manaol ug uwak, ang asbistros, ang pungaw, ang laro, ang tanan nga matang nga ananangkil, ang ngiw-ngiw, ang gamaw, no? Bisaya kayo ako ang Biblia ang gigamit. Ang lapay, ang itik, ang pilikano, ang kalamon, ang nagkalaing-laing matang sa tabon, ang abubilya o ang kabog. Mahugaw usab alang kaninyo ang tanang gagmayng mananap, nga pak-an nga adunay upat ka tiil. So unsa man ang mananap nga pak-an nga aduna lamay upat ka buktiil. Kasagaran sa mga pak-an ako nakit-an o unom ka buktiil, no? Matod pa din gawas lamang ni adtong adunay mga lutahan. So adunay lutahan nga tunga-tunga sa tiil ug sa paa nga maoy ilang gamiton sa paglukso sa yuta. Mahimo ninyo silang kanon, makaon ninyo kining musunod. Unsa man ning klasihas mga mananap nga pak-an. Tanang klase sa dulon, no? Pagkalamias dulon gaw. Kakaon ko na sa una. Timos og apan-apan, pero alanganin po ning apan-apan atong kanon usar ka buka to makitaan. Dili man ta kalasa na ditam tagbog kaon. Na usa ka CFD nga tinuod ba nga mukaon mo og timos? Nanad nini gipanglista mga dulon, pakita daw ko mukaon kag timos. Unsa pagkaon naman timos nga isa ra ka buok pod. Alang-alang mo na. Pero tingdag sa dulon, kung tingdag sa mga timos, manguha gyud ko. Halami kina san lagon, no? So mo to nga mga langgam, gay na.
nga atong gihisgutan, daghan kaayo no? Kanang mga mananagit nga mga langgam, mga uwak, mananagit man na sila no? Mahugaw usab alang kaninyo ang tanay, mana tong mananap no? Makaon ninyo kining mosunod, so mana tong mga dulon, apan ang ubang gagmayng mananap nga pakkan og may upat ka tiil hugaw kini alang kaninyo. Kung makatag example, kung makita ninyo kung sanang mananapa, pwede na ninyo isulti dihag pakkan nga upat ka buktiil. Bisan kinsa ang muhikap sa patayng lawas ning mosunod nga mga mananap mahugaw hangtod sa gabii ang tanan mananap nga adunay kuko nga pikas, dili pikas ug dili mousap sa ilang kinaon. Ang tanang mananap nga may upat ka tiil ug may talinis nga mga kuko hugaw kini alang kaninyo. Ang muhikap sa patayng lawas sa nilang mga patay nilang lawas mahugaw hangtod sa gabi kinahanglan labhan ang bisti. So kung muhikap ka hangtod gabi ka mahugaw pero mukaon ka imong lawas na hugawan. Ha? Dili ipakaon. Ay sa bakbak. Kanang bakbak gaw. Uban lagi tao kanon man og bitin ok lain lugar especially baya na nila speciality ba nila. O bitaw gaw nga kung dili ta magsubay sa Biblia mahimong tong kanon lami ba ng bakbak sa una kakaon ko ana. Naman ko na siya sa tubig gitawag na sa reptiles tingali no. Cold-blooded animals, hilig sila mga bugnaw nga mga lugar. Bakbak sa tubig na siya, kung sa tubig na siya ibutang, wala man siya kapay, wala po siya himbis, ang iyang gamit kapay, ganyan kamot. Kung adto po nato na siya ibutang sa yuta, gakamang man ko na siya gasaguyod sa iyang laganang gakamang, dapat iyahang lawas dito sa yuta, unya, dili siya buak og kuko, mura siya tao nga nay kadat kumagko nay kuko. Unya dili pud siya magpangusap. So wala siya masulod sa kategori nga pwede makaon. So dili gid siya. Bitin na samot ng bitin no. Sayuta na siya siya tiil. Iya na may kamang yang lawas uk-uk. Samot ng uk-uk perti hugawag yun. Mayong paglantaw diha, Maricel, Michael B. Traya, mga parinte na ko, mga Traya, mga buutan ni Manilin, Talibod Sigos, may paglantaw dati. O, kinsa pa din si MJ Dokong Coronado is watching. As lang ko kay kada verse ni mo, doon naman kay pasumbingay, tanan pagkaon, tanan pagkaon, way man, hugasan, ngano managaw. Okay. Hugasan gini mo gaw kay imo man kuhaon ng dugo. Imo man kuhaon ng dugo. Halimbawa, ihaw ka karog kanding, imo ginang hugasan. Ang katong ihaw nimo katurang gitugot sa Dios nga ipakaon. Hugasan na nimo kuhaon nimong dugo, ilabay kay di man pwede mo pakauno ng dugo. So, hugasan nimo siya aron malimpyo. Kay sa natural nila nga lawas kanang kuan sila sa mga lapok o mga ligo, hugasan gina nimo. Makaon nimo ang ganang germs, Pero kanang mga mananapa gitugot gina sa Dios. Sama na ko nang mag-ihaw tag isda, ato gina siya hugasan para mawala tong dugo, kuha na tog hasang, tinai. Aron nga inigluto, perting lamia. No? Pero lang ato ay lang tong ihaw tong gi-declare sa Ginoo nga mahugaw bisan pag unsaon to nimo glaba, bisan pambutangan nimo nag-sunrox, powder nga surf, di gina siya malimpyo kay ang Dios na mismo nag-declare hugaw. Sumala sa itong gibasa sa numeros, nga hugaw gina siya, ang Dios di na gin mag-usab niya na. Hugaw na gina siya. No? Doon sa pa may mga pangutana. Okay. Ritas bagong tugon. Saan man to? 2 Corinto 6:17. Nag-auhag ang Dios din ingon ang Dios sa sinulat ni Pablo sa 2 Corinto 6:17, busa ang Ginoo nagingon, bulagi sila og paglain gikan kanila, ayaw kamo paghikap sa hugaw. Sa maning hugawan katong gimensyon sa Levitico nga di ta pahikapon niadto. Dili kay ta pahikapon pagkauno na hinuon. Naunsa na?
Kung mulikay ta niini ingon ang Dios, ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Aron ta dawaton sa Ginoo likay ta sa hugaw. Ha? Unya ako mahimong inyong amahan ug ako mahimo ug kamo mahimong akong mga anak. Nagingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang Dios mismo nagsulti no, munang di na lang ta magsupak-supak. Pag-abot dinhi sa 2 Corintios 7 no, mga minahal kong mga igsoon, tungod niining mga saad alang kanato, hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makapahugaw sa lawas. Makapahugaw sa lawas mga galaan, kanang mga mananap nga gideclare sa Dios nga hugaw. Kay mahugaw alang kaninyo. So mahugawan ta kung ato na siyang kaunon o hikapon. So ingon ang Dios, likaya na to aron dawaton ta sa Dios. Manaygingon sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan. So ang kabubuton sa amahan maglikay tas mga mahugaw. Okay, matod pa dinhi ni kinsa man to nag-email kagay na. Asa naman to? Nawa man. Asa to? Nawa. May paglantaw diha no? IB Catherine Sumailo Arangis. Kumusta mo diha ako mga ninong mga ninang diha kumusta ano ka bisita diha dugay-dugay na. Okay. Matod pa ni agaw, gaw. Kumbati gaw. Sa to pagaw kusog kaon sani? Tarong nag-type gaw ha kay di na ako kay masabtan ha. Sa to pagaw kusog kaon on litson labi na panit unsa man ko ani maimpierno ko. Dili ka maimpierno gaw basta muundang na ka. Ang Dios matud pa niya sa Isaias kagay na napungot ang Dios niining mga nagbalaan silang kagalingon apan nagakaog mahugaw. Unya inigbalik sa Ginoo itambog atos linaw nga kalayo maimpierno. So dili ka maimpierno gaw basta muundang na ka og kaon sa mga mahugaw. Okay gaw. I love you gaw. So dili ko moingon na yung maimpierno ka mahimo kong mahinukmanon basinday mo usab na. Ayaw nagkaon no. Basta di ka mo kaanggaw, di ka maimpierno. Salig lang sa Dios, kaya na. Kaya gay nako gaw, parinti bitaw ta. Kaya gay nako kung kaog mga mahugaw. Okay ra ko kanang naibulad prito, ya lauoy. Perti nang lamiyas kaon gaw. Busog na kayo ko. No? Parinti ta, kaya ni mo na. Kaya gay nako. Okay. So, balik tas buhat Jis. Diri na ta sa kuan, man naman itong buhat Jis. Diri ta sa unang Timoteo. Kay matod pa nila, ang isdi kuno pagtulunan sa yawa ang gitudlo, kay nagbawal sila. Dili nila itugot nga kanon ang baboy. Dili man kami nagbawal. Dili kami nagbawal, kundi ang Dios. Nagsunod lang mi sa Dios. Kay ingon ni Kristo sa Juan 14:15, nga kung kamo nahigugma kanako, tumana akong mga sugo. Sa ato pa, ato ipakita atong gugma sa Dios. At tumano na to iyang sugo. Ang pagtuman sa sugo, nagpakita ka na nga nahigugma ka sa Dios. Nagpakita ka na nga ikaw nagmatinumanon sa Dios. Kita nagmatinumanon sa Dios o kita nahigugma sa Dios. Mo nang nituman ta sugo. Doon ay uban moingon nga, nagsalig raman na sila sa sugo, aron maluwas. No. Dili na official statement na mo mga SDA, nga mutuman misugo aron lang maluwas. No. Nituman misugo tungod kay giluwas na mi. Giluwas na ta ni Kristo diha sa Kalbaryo sa cross. Munay labing tinuod. So ang ato lang diha atong suklian ang gugma sa Dios. Magbuhat tag matarong kay iya tang gitubos diha sa Kalbaryo sa cross. Iyang giduphan ang atong mga sala. Gipaagasan niyag dugo, gidughang pa iyang kilit, gilatos, giludan, gikulata. Aron lang ta maluwas sa sala. So muna nga ang tanang pag-antos ni Kristo diha sa cross, atong balusan og gugma. Mutuman tas kabubuton sa Dios, atong balusan og gugma.
So, love you to gaw. Amen. Daghang salamat gaw, no? So, anita, atong tagaan pagtagad ning unang Timoteo 4, kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 5. Atong tanawon kay dunay nang husga nga SDE kuno kini. Ha? Muna ang SDE kuno pagtulunan sa yawa. Although mainsulto mi gamay pero tungod kay love ta mo. Ha? Ang mga SDE brothers na higugma sa inyo, so muna nga ipasabot na mo mayo unsay gisulti sa Biblia. Ha? Dili ni pangwarta amo kun dili nagtigom lamig bahandi ngadto sa langit. Kamo ang bahandi, kita ang bahandi ngadto sa langit. Muna nga nagistorya mi dinhi sa matuod. Gani dinhi sa ako nga pag live, wagi nagsugo sa ako nga swelduhan ti ka pag wali dia sa Facebook, wala gyud. So voluntaryo lang ning ako. Tungod kay ang akong kasing-kasing naa kaninyo ug naa kanatong tanan nga dinaron kita makahibalos kamaturan. Labi na ni ako mga parinti, mga pinangga kay nako ni. Duol kay nis kong dughan suod kay nako ni mga traya, no? Kaliwat gyud pure mga traya. So muna nga maningkamot gyud ko karon dinhi nga mapasabot kining kamaturan. Ana adto ta dinhi sa unang Timoteo. Matod pa dinhi mga mini nga magtutudlo kinsa man ni sila. Matod pa dinhi suno, ang espiritu klaro nga nagingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mamiya man dahil pagtuo mga SD wa man tawo mamiya. Mo na akusasyon nila. Daghang kay salamat sa daghang heart gaw. Muna nga, I love you gigayo sa mga traya. So, palangga ta sa Dios gaw, no? Huwag kita pasagdi sa Dios. Mamiya sa ilang pagtuo, maoy ilang sundon ang mga limbungang espiritu nga ang mga pagtulunan, espiritu o mga pagtulunan sa yawa. Limbungan nga espiritu. Kung sa tanaw ninyo ng limbong ko karon dinhi, wala unta tay nabasa nga litra por litra nga ang baboy dili ipakaon. Nya kay naaman tay nabasa wa ko ng limbong, no? Ato ning nabasa og tarong. Daghang salamat sa heart gaw, no? Ingon pa dinhi. Makahilak kung puta ninyo ka. Ako lang gi-smile gaw ba kay ang akong dughan grabe kanang magistorya bitaw ko kanang gikan gyud sa kong kasing-kasing, kung pwede pa lang akong ipakita nga akong luha nagatulo, pero mo aksyon nagluha gaw. Ako lang ginapugan nga di mo tulo. Ingana ta mo kapalangga, no? Patuluan ta mo luha kung pwede. Matod pa din padayon ko gaw ha. Naggikan kining mga pagtulon-ana sa limbong nga mga taong bakakon og ang ilang mga konsensya dili mo bati nga daw gipasuan og binagang putaw. So grabe ning mga tawhanan ni, no? Na dili na mo bati sa ilang konsensya. Pero ako din daw halos motulo na akong luha pagsulti, no? Pero kaning way konsensya di tingali motulo ang luha ani inig sulti. Matuod, no? Okay, sunod. Nagtudlo sila sa sayop. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo. Wala man na sa SDE ini nga sayop ang pagminyo. Wala gid may magtudlo ba? Ayaw ang pagminyo kay sayop na. Siguro nasayod na mo karon kung unsa nga relihiyon ang wala magminyo. Dili magminyo, no? Sunod. Nagtudlo sa sayop sa pagminyo og ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Adin hina. Muna ilang gingon karon nga nagbawal kuno ta og mga pipila ka mga pagkaon. Moingon kay tag pagkaon kanang gitugot sa Dios nga pagkaon. Unya mao nay gibawal. Sama skanding karon pagkaon man na siya gitugot sa Dios. Kung ato na siyang ibawal mga SDA, kita pagtulunan sa yawa. Kita ana sa yawa pero wa man ta nagbawal anang kanunon. Wala man ta magbawal ni anang mga kanunon nga dili pakaon. Ato man na siyang gipakaon. Gitugutan na pud nato na siya atong gitudlo nga gitugot na sa Dios kay limpyo na. Ang ato lang giwali dinhi, amo lang giwali dinhi nga ang bawal or dili kanunon kay ang gisgutan mangud dinhi pagkaon. Kung naingon pa siya dinhi nga gibawal ang dili kanunon nan kami uyon mi. Uyon mi ana nga kami pagtulo na siya wa. Pero wa man gingon dinhi nga nagbawal mig mga dili pagkaon.
nagbawal mig mga nagbawal mig mahugaw nga dili ipakaon. Ang giingon dinhi, nagbawal og mga pipila ka mga pagkaon. So pagkaon, mayong itag pagkaon hinlo bruma. Kay ang mahugaw akatartos sa Greek. Kung giingon pa dinhi nga nagbawal og dili ipakaon ang akatartos, daw ato di nami yung barog dinhi, maulaw nami dinhi mo barog sa atubangan ninyo aron pagsultis tinuod. Okay, matod pa dinhi. Nagisgot ini og pagkaon, nasayod na ta ato nang gisgutan kay naon sa tong mga pagkaon nga gitugot sa Dios. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human pasalamati kanon niadtong nagtuo og nahibalos kamaturan. Unsa may kamaturan nga hibalan? Nga ang baboy dili pakaon og ang aduna lamay gitugot nga pagkaon alang sa katawhan sa Dios. Saan sa nato na imong kuan gaw no? Amen. Maminaw ko, welcome man nako ang tanan relihiyon, isa ra man ato ampuan di bagaw. Ako gusto lang maminaw para naasad ko'y idea. Okay gaw no? So nindot na siya gaw nga open-minded. So ana lang na siya gaw. Muna akong ginawag sa kanang maglantaw sa kong live, be open-minded lang ta atong labrihan atong kasing-kasing una-huna. Kung tanaw ninyo nga sayop ni, ayog dawata kay dunay tambag sa Biblia nga sagupon nimong maayo isalikoy ang dautan. Okay? So ana lang. Ato lang gyud paminaw ang hunghong sa balaan nga espiritu kung unsa ang gipadayag niya. Nigamit man tag Biblia, wa man ta nagyaw-yaw dinhi og way gibasihan. So doon na tayo gibasihan. Okay? So matod pa dinhi nga kanang mga butanga nga mga pagkaon, matod pa dinhi apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon niadtong nagatuog na hibalos kamaturan. So ang isyu man gud dinhi basta si Pablo na kanang mga gipanghalad sa Dios ba. Dili naman gud ta patuhuon ianang mga Dios. Muna kung ang mga pagkaon gihalad sa Dios ayaw na mugtuo ana. Matod pa ni Pedro, makakaon kamo nga way pag-agad sa konsensya. Pero kung may muingon kanimo nga kana gihalad sa Dios ayaw pagkaon tungod lang. For the sake lang ni adtong nagsulti kanimo. Diba sinyang mapandul to ba? Pero kung way mosulti nimo kaon na tuo man kanang Dios. Di man na tinuod. Dios gani kao man rastraktarak. Di ba? Kao man rastraktarak di tinuod nga trak. Dios di nga tinuod nga Dios. Kung sa lang gipanghala diha, pwede ka mo kaon basta walay mo sulti nimo. Walay mo saway nimo. Mubitaw nang pagabot sa Colosas 2:16 nga kung dunay mo saway nimo, Colosas 2:16 nga dili na itugot nga dunay magsaway. Ayaw itugot nga dunay magsaway nimo. Kung gihala tos Dios imong gikaon, niya nakabalo siya ni kaon ka, sawayon gid ka. So ayaw na lagkaon kung naay moingon nimo. Pero wala kanang Dios, pwede ka mo kaon. Mato ni Pedro sa unang Korinto 10:25 nga makakaon kamo sa tanang karning gibaligya as merkado sa walay pag-agad sa konsensya. Dinis 28, apan konsultihan kamo nga ang maong pagkaon gihalad ngadto sa Dios, ayaw kaon. Amo ni tambag ni Pablo. Ayaw pagkaon tungod kaniya nga nagsugilon niini kanimo ug tungod Okay, wait lang magigalaan, wala akong signal. Okay. Balik na. Ni kuan gamay ang signal, no? So, pasensya na mo. Pinapawisan ako ng maraming singot daw. Okay. So, ato ni ipadayon. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo ang tanan angay dawaton, uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa. Kay ang pulong sa Dios ug ang pagampo mao ay nakapabalaan niini. So kadto ni siyang mga mananap nga gitugutan sa Dios nga ipakaon niya gihip. Okay, medyo nihina itong signal, no? Maksig kawa. Mayong paglantaw diha ba Brother Arniel Tonso Kalimpusan usa ka gwapo na kong amigo. Buutan nga kauban ako.
kauban ako dito sa Dapicol, no? Siya ni ang ako nga giduulan dito. Nagtuo ko gulay Adventist dito pag-abot na di ay, no? Nguni ang sa ka igso na tos pagtuo nga ni dawat sa amo dito mga Adventista kada gabi mag-worship me, buntag mag-worship me. Grabe kadasig nga mga kaigsuunan dito sulod. So, mayong paglantaw diha Brother Arnel, no? So, mo to mahigalaan nga ang tanang gibuhat sa Dios. Okay, na-resume na po ang signal, no? So, reklamo na tingali ako ang data mga kahigalaan. So, pasensya na sa sunod. Ato na lang ning klarohon og mayo pag-explain, no? Murag mawala akong signal. So, mag-awit sa tamang higalaan. Ato sa nga music nga tong mga nagtanaw karon. Pagtuon na sa litay, ming sumay sa iwing nga dalan. Ayaw kayo't kalimtin, o kanunay inumdumi. Matagpipit sa orasan, dunay kahulugan. Ang tanang niluhatan, itanaw sa Diyos sa mahal. Matagot luz siya atong saligan. Okay, mga kahigalaan, ato nga tapuson ng ato nga live, no? Kay maaksyon nagreklamo ang ato ang signal. Tingali, ugma, lahi na sad nga tubiko ato nga pagahisgutan. Ako ginahangyo ang inyong presensya nga makiguban usab kanako og mga adlaw. O kung doon na mo i-suggest na mga pangutana, pwede na tubagon ugma, no? So, mag-aampo ta, amahan nga balaan nining taknas kabuntagon, nagapasalamat kami kanimo nga din ikaw nagagamit og instrumento aron pagpasabot sa kamaturan ug moabot ngadto sa mga katawhan nga wa pa mahibalo niini. Panalangini kining mga pulo nga amahan dili mahimong kawang kundi dili mahimo kining usa ka dakong gabayan sa amo nga pagkinabuhi samtang kami magapaabot sa imong ikurahang pagbalik. Tingali amahan aduna karoy mga nagbalatian labi nas mga nagatanaw karon tingali sa ilang pamilya kay galaan kaila nila adunay nagabalatian ikaw amahan magahikap sa ilang balatian. Ayuha sila amahan pinaagi sa gamahanan nimong mga kamot tungod kay nagatuo kami nga ikaw gayod ang maayong doktor, pinakamayong doktor sa amo nga kinabuhi. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan. Sa iloon mo kami sa mga kalapasan. Ining tanan namong gisalig ilamang madawat sa pangalan ni Jesus. Amen. Latan, itanaw sa Diyos sa mahal, matagot luz siya atong. Okay, sa dili pa ko mutapos, mubasa ako usa ka bersikulo panamilit alang kaninyo sumala sa akong naandan. Dinhi sa panultihon 28 bersikulo 4. Kung wala kay pagtamod sa balaod, dapig ka sa mga dautan. Apan kung mutuman kanini, batok ka kanila, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Adunay uban sa atong kaigsuunan, adunay kinaiya muhukom sa uban. Kinahanglan nga kini atong kuhaon, kay ang Dios wala makauyon. Ayaw buhata sa imong isikataw, aron kini dili mahitabo kanimo ug tan-awa ang imong kaugalingon. Una ka mo
malipayon sa gibuhat mo karon.